Okay, live na ta. So, maayong udto ka na tong tanan Hapon na. og Happy New Year ka na kaabayang hapon ka na tong tanan og Happy New Year ka na tong mga kaigsuunan. January 2, 2021. So, labas pa kayong New Year. Tapos, lami kayo ang New Year kay Likurban man. So, walay hangover. So, okay ra kayo. So, welcome day, no? Sa puro kamatuuran, husay sa puro. Mao na pud kini ang atong weekly nga segment sa puro kamatuuran Facebook page. Kauban nato ang atong kusgan og energetic nga CF Lamp National Organizer nga si Brother Jan Jonah. Ug aduna pud kita isa ka kauban karon nga gikan sa General Santo City, usa sa mga kabalyero ni Kristo, the four horsemen diha sa regional diha sa, organizer na si usa pod ka CF Lamp regional organizer si Brother Alfred Nguho Jr. Regional organizer sa Catholic Faithly Apostolic Movement of the Philippines ug usa-usab ka membro sa Catholic Faith Defender General Santos City chapter. Ug kini diay ang inyong apurok chairman sa purok kamatuoran nga usa-usab ka membro sa CF Lamp ug sa CFD diri sa Davao City. So mag-welcome ka natong tanan nga paghisgutan nato karon ang atong ngano ang Santa Iglesia Katolika Romana aduna may kaparian, no? Ano ang nagdumala sa Santa Iglesia o sa simbahan ni Kristo mga paring Katoliko man? Og Arsobispo po diri sa Archdiocese of Davao, Most Reverend Romulo Balies Didi. Og sa spiritual advisor sa CFD, National Spiritual Advisor, si Reverend Father Fran D. Villegas. Og sa atong host sa Punto por Punto, diha sa Tagbilaran, Bohol, si Reverend Father Darwin Gitgano. Og sa President, usab sa Catholic Faith Defenders, Sir Ryan Mihiliano. Og sa iyang mga Board of Governors, nga si Sir Hector Damaso, og si Dr. Ray Intela. To the President of the Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines, si Sir Fernan Presillas, og sa iyang Mindanao organizer nga si Sir Noel Paisones. So si Sir Noel na lang ang kulang nato diri mga kahigalaan, no? Kay naa na ang atong national organizer, naa usab ang atong regional organizer sa CF Lamp. Og sa atong Church, welcome sa puro kamatuuran, husay sa puro karong hapuna og Happy New Year. So akong hangyoon ang regional organizer sa CF Lamp, si Brother Stalwart, nga maghatag og opening prayer. Brother Stalwart. Okay, magampot ta mga igsoon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Talagod nga Dios ning takna sa kapunon, Amahan, kami nagapangayo kanimo sa imuhang balaang espiritu nga unta din kami magatuon may tungod sa kasulatan, may tungod niining amo ang topiko nga pagkapari, unta ikaw maghatag kanamo og lamdag niining maong pagtulon-an, Amahan. Hinaot kami nga ikaw magapadayon sa pagtabang kanamo, sa pagdepensa namo sa imuhang santos nga simbahan. Amahan, salamat niining tanan og itugyan kini namo kanimo, wala kami laing katugyanan kundi ikaw nga amo ang matuod ug buhi nga Dios. Salamat nining tanan, Amahan, ug kining tanan among gipasalamatan ug ban sa pasaluan sa among mga sala tungod lamang sa gahom sa among Ginoong Hesukristo nga among personal manluluwas. Amen. Amen. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. So maayong hapon kanatong tanan ug Happy New Year. Aduna na kita yung mga online viewers, mga kaigsuunan. Basig na itimbaya una ninyo mga kapatid,
Brother Brother Jan Jonah. Okay. Mayong hapon kanatong tanan sa ato ang mga viewers. Ang ako ang panghinaot og pag-ampo nga karong bag-ong tuig makamalig-on og mapadayunon ang ato ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo uban ang kadasig. Og ako diay gitimbaya ang mga Catholic faith defenders nga nagdiyo kanato ron gikan sa presidente padung sa officialis nga nasyonal og sa mga CFD cooperator uban usab ang ato ang mga CFD plumbers nga naa dinha sa Hingoog, Butuan City og bisan asa nga lugar diri sa Mindanao og bisan pagani dito sa Kabisayan og Luzon, no? Mayong hapon og bag-ong tuig kaninyong tanan. Og naot nga ang Dios kanunay magauban kanato. Okay. Bro, is the Lord? Akong gitimbaya ang kanan ng mga kaigsuna nato gikan sa CFD, labi na sa CFD Nasyonal, sa pamunuan og sa CFD Jinsan, no? May hapon ka natong tanan. Labi na sa mga kaigsuna nato nga nagtan-aw nining maong live. May hapon ka ninyo, mga igsuon. Huwag aniya kita aron sa pagtuon. May tungod aning mga pare sa Katoliko. Og ako pong gipanimbaya ang atong mga igso, ang ako mga igsuon din eh. Nga si Flam sa Jinsan. Og ang ako ang grupo nga gitawag og Four Horsemen. May hapon, Brother Ritabs, Brother Escobal ninyo, Brother Sander Espina. May hapon ka ninyo diha. O sa tanan nga pirsa sa Catholic Faith Defender o Catholic Faith Apostolic Movement in the Philippines na pinasa ato ang quotes nga nadya sa Ingoog City. Brother Noel Paisones o sa iyang pamilya. May hapon, Brother Jiwan Paisones. May hapon ka ninyong tanan. O sa ato ang pwersa sa Siflam sa Liti, Brother Idilin Pilayo, may hapon, inyo diha. Ingat kayong salamat. O aniya kami karon nag-alive. Sa ato ang maigsoon po nga naas gawas, may hapon. Labi na kay Brad Jennifer Pagosnan, kay Brad Susan Cubi, kay Sister Susan Cubi. May hapon ka na itong tanan. O balik ka dito sa ato ang kauban, Brother Roland Pipes. Okay. Okay, daghang salamat igsoong stalwart. So karon mo proceed na ta sa atong main event, no? main discussion nato. So mga kaigsuonan, no, daghan nang utana ngano ang Santa Iglesia Katolika Romana, mga pari man ang nagdumala nga matod pa nila mga pari kuno ang nagpatay kang Kristo, naglansang kang Kristo sa krus. Pwede ba hatagan nato busay kining maong issue karong hapuna, mga kaigsuonan? Bro Jan Jonah. Okay, mayong hapon sa tanan. Sa hisbutanan, sa gibuhian sa ato ang host nga si Bro Pards, na kung saan nagpapatay kang Kristo, pare. Pare daw, mga di sa tanian ng attack diretso, ha? Bag-ong tuig na baron. Ikon lang na to, isintro na to ang ato ang kukabildo may tungod na nganong pari man. Nganong pari man ang nagdumala sa kining Santa Iglesia. Santa Iglesia. Bantay pagayo nga mga kaigsoonan, ang ato ang simbahan rooted na to ang Judaism. Baga maosla atong root, atong gamot ba? Kay diha si Kristo bilang Hudiyo og sa iyang pagkatao iha nang gituman nga mo sunod sa mga ritual sa mga Hudiyo niya ang nagdumala sa ilahang sinagoga. Ang sinagoga usa ka Hudiyo nga balay alampuanan. Correct. Tawag na na sinaguga niya. Ang dumala niya na mga high priest. Wala may pastor sa Hudiyo God.
Salamat wa pa ko mang magdebate ha, wa pa. Ang termino nga gigamit is pare. Pare nga Hudyo, iklaro na to nga sa atong pagtuon dunay tulo ka klase nga pare. Nay pare sa pagano, pare sa Hudyo, o pare nga Kristiyano kining naa sa tuwa, kining sa Roman Catholic. Mo na mga pinakaulahi kanang kanang pare sa Kristiyano. Correct. Kay basin unya og that's why ang ato ang simbahan nag ingon nga Catholic, dili lang Catholic ingon nga kuan kanang inana lang ngalan. Catholic ang buti pasabot di religion as a Catholic. Kamo ta mo distingue? Mo distinguish ba? Kamo ta mo distinguish sa gitawag og similarity but not exact. Correct. Correct. So similarity in the sense nga pare but not exact tungod kay sila pagano, Hudyo o Kristiyano. Correct. So kung basahon nato ang trabaho sa pare, mao kana ang mo perform sa rituals karaang tugon. Ang trabaho sa pare sa karaang tugon, matag pamilya panahon sa ilang atonement, magdalak ang tasatag sa kapamilya, sumala sa ilang naarangan, ilang buhaton adad untong mananap. Agig background para masabtan, mananap mo sa o maning mananap, ilang dadon dito sa high priest sa templo, dito sa sinaguga. Unya, katong mananap, mautoy ilang kibali ihalad, ihaon ka to sa pare, sunugon, agig pagtabon sa sala sa matag pamilya. Mauna ang ilang practice kaniya to. Unya, okay. Niya ang pare mauna na siya ay muhalad sa pamilya, kada pamilya, no? So ingon ana ang ilang practices. Mauna kung imong basahon ang Biblia, kay basig na naminaw nato nga dili Katoliko matagi baba na sad. Kay ang Katoliko manggod kailangan dunay theology. Dunay theology, duna po gitawag philosophy, history, and kaning gitawag o Biblia niya. Kung mag-isgot mag-isgot ang Katoliko, dili lang puro Biblia lang kay kang Martin Luther man na, Bible alone. Ang Katoliko ang gibasehan holy tradition, scripture and magisterium. Kanang magisterium, agay na to masabtan mga viewers nga mao na siya ang teaching authority sa English pa teaching authority, magistrate. No, mao na ang kuan. Nganong kay si Kristo man ang pinakahayis authority sa pagpanudlo niya nagmold siya, nagtudlo siya disipulo ang mga 12 apostoles pagkahuman nahimong apostoles. Galing himang guning disipulo o apostolo o apostoles, no? So, we are disciples, once nga ipadalata, we are apostles kay ang apostoles meaning the one sent man na siya. Correct. Dinhi sa karaang tugon atong makita ang unsa ang gitalaga sa Dios may tungod sa trabaho sa profession as being a priest, no? Akong basahon lang kadali ang kuan ang Exodus, no? Samtang nagandam-andam mo dihang duha, giingon din eh, mao ni ang pambungad nato nga sa mga profession sa nganong natay pare. Giingon diri sa Exodus 40:15. Unya duhigi sila sama sa imong pagduhig sa ilang mga amahan aron mag-alagad sila kanako ingon nga pare hangtod sa kahangturan. Unsa daw? So naay dihog nga nahitabo ani brother naay anointing, no? Okay. Nya so, ang pinak naay pagkuan naay pagdihog nga nahitabo. Unya ang pinaka pangyud dito nga to nga punto aron mahimo siyang pare sa unsa na limit wala na hangtod sa kahangturan ang giingon. So kung magisgot na taog hangtod sa kahangturan eternity ang gipasa, ang pasabot ni ini dili ang person. Kaya sayod manta o common sense kayo mamatay man gyud ang magpare. Pero nganong naa
bordering hangtod sa kahangturan. Buti pasabot, ang trabaho sa pagkapari dili matapos. Wa man giingon dire ang trabaho sa pastor way pagkatapos, wa man. Katawa lagi na yun. So, mo na mga kaigsunan nga kini di ang profesyon. Oh, money ang kwan, ay imo silang dihugan, no? Sa kwan sa to pa, ang high priest ang modihug ni ini. Kay mo may naay authority. So, ingon ana ang atong mabasa unya, ang buot na ko ipunto diri nga kining trabaho sa pagkapari. Trabaho ni nga walay katapusan. Meaning kung ang usa ka tawo magpari, mamatay, doon na gi-successor. Doon ay continuation function being a priest. Doon ay itawag o pagpadayon buhat sa pagkapare. No? Muna nga, kining giingon nila, kining ato lang itandog makadiyot, kining isgot mata pagkapare, na magay giingon din sa City 26 sa Hebrew, na pagkapari ni Kristo, wala itugyan sa lain. Uy! So, asa raman dyan na, brother? Sa ito pa, ang ilang conclusion dayon sa pagkabasa, applyan dahil yung ICGC's interpretation na mali ang Katoliko. Nga naman, tungkol ingon na nang si Tasa, ang pagkapari ni Kristo, wa man itugyan o lain. Yan nga nung napamay pari karon nga wa man itugyan o lain. So ato lang ipasabot. Basig ang pandungog nila. Ang pagkapari ni Kristo. Bro, basig ang pandung. Ha? Ang pandungog nila, bro, basig wala nagtugyan og lain. Basig. Atong basahon. Ang pandungog ba wala nagtugyan og lain. Atong basahon ang mayong balita Biblia. Unsa giyon sa pagkasulti diri? Giingon din he sa 27. Lahi siya sa mga pangulong mga pare. O naay mga pangulong mga pare ihisgutan diri, meaning the Old Testament, no? Kay wala siya nagkinahanglan sa mahimo nga halad. Kay wala siya makinahanglan sa mahimog nga maghimog halad. Mga halad nga tanang adlaw. Una alang sa iyang kaugalingon nga mga sala ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang usa ka halad sa makausa ug lain sa tanang panahon ug alang sa tanang panahon sa halad niya sa iyang kaugalingon. So klaro kayo nga kung imo dayong ipadayon ang pag-ingon nga ang pagkapari wala niya itugyan og lain, kung padayonon nimo siya pagbasa nagisgot sa pagkapari sa buhat ni Kristo. Ang buhat sa pagkapari ni Kristo oy wala niya itugyan og lain, kay kinsa may nagpakamatay sa cross ang pari man nga si Kristo. Mao na ang punto diha, wala niya itugyan og lain. Pero ang bulahoton sa pagpadayon sa pari, ang buluhaton sa mapadayunon nga trabaho sa pare, maingon nga si Kristo aduna siya ministriya, iya kining gitugyan sa iyang sumusunod. Angay lang natong bantayan ang pagkapare nga giingon din ha sa laing version, bantay pagayo kay naay laing version nga ginagamit, wala itugyan og lain niya period ang iyang buhat sa pagkapare. O sa may buhat ni Kristo sa iyang pagkapare, mao ang paghalad sa iyang kaugalingon, the final atonement of the sin. Ang iyang kaugalingon, ambis sa kaniadto, diba, ito nang gisgutan, ang mga tagpamilya magdala o mga hayop nga maoy ihawon sa high priest aron itabon sa sala. Apan sa kang Kristo nga buluhaton, siya ang maong finalization, realization sa halad. Siya ang gihalad
Dad, isip maoy katumanan sa mga... mauna nga ang kamatayo ni Kristo mao'y finality sa mga hayop ng mga halag sa karaang kagon. Mauna nga wala na niya itugyan og lain. Siya mismo mao'y gihalad. Kung kaniadto ang mga mananap mao'y ihalad, niya ang dugo mao'y silbi tabon sa sala, sa finality mao si Kristo ang katapusang halad. Ug wa ni niya itugyan og lain ang paghalad ug ang iyang kaugalingon niyang gihalad ug ang iyang dugo mao'y nakapatubos sa atong kasalanan. Mao na ang buot ipasabot nga ang iyang pagkapari wala itugyan sa lain. In other words, brother, katong mga halad-halad sa unang mga dugo sa mananap, kuan lang to, landong lang to sa mga umaabot. Yes. Nga si Kristo ang katapusan nga gitawag halad. Correct. O final, eternal, eternal nga kining gitawag atonement. Siya ang karaang tugon, mura ka ng shadow lang siya ba? Mura ba siya o symbolical? Ang final, mao si Kristo. No? So, ingon ana ang dagan sa iyahang kinabuhi. Nahimo siya nga mao'y the summit of Old Testament practice and tradition sa paghalad og mga sinunog sa uilang panahon, no? Unya dunay gisgutan nga si Kristo pangulong pare. Pangulong pare. But before that, aron dili ta mahagbong nga mga Protestante mo ukab tag atong dokumento simbahan kaning CCC. Aron masabtan unsa ning pare? Kaya di man pwede nga Biblia lang tatanan, Katolika Tukisim rapod tatanan, di po pwede nga theology lang po tatanan. Kailangan, kung na siya, combine. Yeah. So, diri sa atong CCC, Catechism of the Catholic Church, ang title niya, Article 6 sa Sacrament of Holy Orders. Mas mayo siguro ng akong barahon, kining maong libro. Giingon din niya sa 1536. Holy orders is the sacrament. Sakramento. So, alang sa ato ang viewers nato, labi na sa mga nag-view nato nga dili Katoliko, unsa man ning sakramento? Kay kitang Katoliko nakasabot man ani kay ato man nga termino. Correct. Pero sa Protestante ni gawas lang siguro sa mga Anglican, Lutheran kay nakasabot sila ni ini, no? Kay duol-duol man sa Katoliko, but ang modern Protestant karon unsa man ning sacrament? Biblical ba ni? Ato ipasabot, no? Kay mga terms ni siya nga i-unlock na to ang meaning. Unlock meaning atong i-open ba? Lock meaning sirado, unlock means atong buhian. Ablihan. So the word sacrament mga kaigsuonan gikan sa Latin word sacra. Sacra means balaan. Niya meant to o balaan, holy sa English. Unya mento, ang buti pasabot, timaan. Sign. O makahikwan ka, kita ka ng araw. Kanang araw ba nga, kwan, mo na yung nag-point pad asa siya paingon, no? Correct. So sa ito pa, sacrament is the holy sign, point to God. Correct. Pointing kang Kristo. Mo na yung gitawag, the sacrament of holy orders. Sa 1536 at kung basahon, holy orders is the sacrament through which the mission entrusted by Christ to his apostles continues to be exercised in the church until the end of time. Thus, it is the sacrament of apostolic ministry. It includes three degrees. Una, episcopate, maunang obispo, presbyter, and diaconate. Mao na ang gitawag
gitawag nga definition o teaching sa atong simbahan. Balikon ako, dire sa ato ang Catechism of the Catholic Church 1536. Bantay pag-ayo na word dire Sacrament of Apostolic Ministry. Nganong sa balaan nga timaan man diha sa apostolikanhong ministriya. Tungod kay ang unang gong gisugo ni Kristo, ang mga apostolis man, mo nang words apostolic. Kanya ministry. Karang ministry gimbuhaton ba activities. Sa ato pa di ay kinili ang buluhaton nga pagkapari nagsugod kang Kristo gikan sa apostolis hangtod karon. Gipaambit ang simbahan, gipaambit ang mga pare. Muna kita, kining atong ministriya, isip mga katekista, isip mga Catholic faith defenders, isip mga magwawali o lecturer sa simbahan, pantay pa tayo nga dili ni ato nga ministry. Kaya usahay makalimutan nga mingon mangguta nga ako ning ministry, dili oy. Kang Kristo na nga ministry, gipaambit lang kita. Correct. Mao na diha. Mao ni ang pinakalawom nga analysis o pamalandong kining gitawag o kining giingon na through which the mission entrusted by Christ. Balikon ako ha. Holy order is the sacrament through which ang pinaagi ni Ana ang misyon nga gisalik ni Kristo diha sa iyang apostolis mapadayon nga ma-exercise meaning magamit diha sa iyang simbahan hangtod sa katapusang panahon, meaning the church pinaagi sa sacrament of holy order o sa mga pare mapadayon ang gimbuhaton ni Kristo nga gisugdan pinaagi sa mga apostoles. Correct. That's why bantay pag-ayo ang kalaban sa simbahan always destroy sa pare. Wala gani ang pare, wala ang simbahan. Kay wala ang simbahan, walay misa. O kalay walay misa, walay simbahan, o diha malipay ang yawa. Ngano man, brother? Ngod kay pinaagi sa pare, nga gisugo ni Kristo, maoy mupadayon sa iyahang gisugdan nga ministriya. Correct. Usa, ayaw mo katingala mga kaigsuunan, under attack sila kanunay sa kalaban. Kay sila ang mupadayon sa buhat ministriya ni Kristo. Busa kitang mga laiko na dunay kasibot atong dipinsahan. Dili ang mga abuso, dili ang mga binuang sa pipila, kundili kadtong ilahang gitawag dignidad bilang pare. Correct. Kadi man ato kalikayan, gaduna po'y mga Judases. Diba? Ana ra na ang kinabuhi, no? So bantayan nato nga ang dignidad pagkapare dili ni kabubuton lang sa tao, kundili sa ako nang gibasa nga nadungog nato ganina sa Exodus 40:15, tarbaho ong gimbuhaton o profession ang pagkapare sa hangtod sa hangtod ug sumala po sa tong tudlo sa simbahan ministriya kini nga gibili ni Kristo sa simbahan hangtod matapos ang panahon. So ingon ana ang buot ipasabot sa ministriya sa pagkapare gikan sa Biblia gipasabot gikan sa gitawag og ato ang dokumento sa simbahan mao ang gitawag og CCC. So ato pong paminawon si Brad Stalwart sa iyang iyang share po mahitungod ni Ana. Kay paguman Ana, brother, Ana ay pangutana. Brother Stalwart, go ahead. Wala mga ikso, no? Nga, may hapon dahil sa tanan, no? May hapon sa mga ikso na to dyan.
na mayo kayo ang pagpasabot ni Brad Janjuna sa may tungod sa pagka mga pari sa Katoliko nga ang pagkapari diay no dili diay nga kwan nga pili-pili lang no? So ang Ginoo gyud mo nagpili nining mga pari maigsoon kay kung wala day pari no kinsa pa may magtudlo kanato no kinsa pa muaga kanato no sa atong pagpangalagad sa Ginoo adi sirta magsugod ay ato aning daghan magumingon karon nga wala day pari kay nganuman giputol na ni Kristo ang pagkapari no mingon sila gitapos na ni Kristo sa krus ang pagkapari no kung gitapos pa mga kaigsoonan o na nga ang ilang simbahan adunay mga pastor nga gibutang pero atong tanahon kung kini bang pastor nila mahimo pa ni pare no diri sa gitawag og diksyonary ni T. Schwartz nga na diri sa your dictionary atong i-define ning unsa ning pare no a person laging unsa din eh a person as a priest or minister in a spiritual and jurisdictional charge of a parish church congregation or community no is a Christian minister or a priest having a spiritual charge on a congregation or other group mo ni mga kigsunan ang ato ang pag-define si pare na ang pare di ay gitahasan kini siya o sa katao nga gitahasan nga naay katungod sa simbahan no tumala po din ni sa Isaiah 61 versikulo 5 ingon sa din ni apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo nganlan kamo sa mga tao nga alagad sa Dios no kung may sakto pa nang ilang ginon nga wala pare kay giputol na ni Kristo dili na managna si propeta Isaias nga nagingon nga apan kamo tawgon og mga pari sa Ginoo og mga alagad sa Dios no napay tapay gikot din ni sa Exodo 29 no versikulo 9 atong basahon kung tinuod ba nang giingon nila nga wala na pari karon sa simbahan giputol na ni Kristo atong tanaw ng Exodo 29 versikulo 9 nagingon sa din eh baksi o kaluyi mahimo silang pari pinaagi sa akong walay katapusang kasuguan no o ordinay si Aaron o ang iyong mga anak sa ingon ni ana nga paagi. So ang mga pari mga kigsoonan, Brad Roland, Brad Jan nga matud pa sa Ginoo nga mahimo sila nga walay katapusang hangtod sa katapusan, no? Putol? Yes, katong gisulti nimo nga ordina. So kinahanglan gyud ay ka para mahimo kang servant leader adunay ordination nga mahitabo. Naay ordination nga mahitabo nga kung magpari-pari lang ka o nga wala kay ordina ambot lang kung piki unsay matsulti ni mo na bro dan piki ha kasi ha kay kung imong basahon piki ano man kay kumingon ka nga pari Roman Catholic Church naama na sa ato ang code of canon law kining naas kung kamot gingon din eh sa title number 6 order canon 001008 gingon din eh by the divine institution some among Christ's people are through the sacrament of holy orders marked with the indelible character and are thus constituted sacred ministries. Thereby, they are consecrated and deputed so that each according to his own grade, they fulfill in the person of Christ. Take note. Correct. In the person of Christ. Sila ang mupulfill in the person of Christ, the head, the office of teaching, sanctifying, and ruling, and so they nourish the people of God. Mauna. Correct. Sakto kayo. Sige, padayon. Wala ba, kinsunan nga, kining
pagkapani di ay sa Katoliko, sa simbahan Katoliko, dili lang kay kuani ka nang ila lang, no? Dili kay amo-amo rani. Gikan kini siya sa Diyos, mga kaigsunan, no? Walay putol nga kuan gitawag og apostolic nga succession, mga kaigsunan. So mao bitaw na nga kaming mga Katoliko inay magmisa sa amo ang lahi nga pari, pangitaan namo sa dokumento kung pari ba gyud siya sa Katoliko, kay mahimong matinunglo ang simbahan, no? Kung ang magmisa niya dili ordained priest o lahi nga pari, kay daghan kayong pari karon. Nya ya padayon ta. Dinhi sa Exodo 19 bersikulo 6 atong tanahon nga bisag sa unang panahon, no? Gitagna na daan nga dunay usa ka nasod sa mga pari, no? Dunay usa ka nasod sa mga pari, bigin sa dinhi. Exodo 19 bersikulo 6. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga mga pari, no? Usa ka katawhan nga gigahin alang ragyod kanako. Mga kaigsunan, dinhi na daan aduna nay gisulti ang Ginoo nga maghimo siya og usa ka nasod nga mga pari, no? Aron nga mag-alagad sa Ginoo. Pangutan na, unsa man karon, Brad Jan, unsa man karon ang nasod sa tibuok kalibutan nga adunay puro pari nga nag-alagad sa Ginoo? Roman Catholic. Unsa man? Mao na siya, mga kaigsunan, abisan pa din ni sa pinadayag, no? Pinadayag bersikulo 1:6 na naghisgutan sa panagna ni Propeta Juan, no? Pinadayag 1 bersikulo 6 nagingan sa dinhi, imo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari, no? Papanahuman ang New Year diri soon. Sige, gyapon pabuto. Okay ra na, bro. Ayon sa dinhi. Nalimtan. 1 bersikulo 6 nga money katumanan, no, sa panagna dito sa Exodo. Ayon sa dinhi, 1:6. Gimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Diyos ug Amahan, iyan ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan, no? Nga bisag sa panagna ni Propeta Juan, mga kaigsunan, nga adunay nasod nga gihimo niyang gingharian sa mga pari, no? Pinadayag 5 bersikulo 10 ato tanahon. Pinadayag 5 bersikulo 10 mao gyapon pagkasulti. Gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Diyos. So, buot pasabot anak mga kaigsoonan, dili day kana figurative, no? Kundi literal na siya, kay makita man nato nga ang mga aktual nga kaparian. Mahitungod sa gisulti ni mo, brother, sa Exodus 19 versikulo 6, mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga mga pari, usa ka katawhan nga gigahin alang ragyod kanako. Mao kini ang isulti sa mga Israelita. Ang paralisem ani, mga kaigsoonan, ang 1 Pedro 2:9, no? Matod pa ni San Pedro sa 1 Pedro 2 bersikulo 9, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari. So murag ni upgrade naman ni Drebro, nahimo namang harianong pari, no? Ang mga harianong pari ug ang balaang nasod gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungan buhat sa Dios. So dili day, mga pastor, brother, gitawag kamo niya gikan sa kangitan ngadto sa iyang katingalahang kahayag. So klaro kayo ang gisulti ni San Pedro, no, nga gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Nganong ang mga pari raman ang naay katungod ana, brother John Jonah o brother Stalwart, mahitungod sa kahibulungan sa Dios. Ano man? Anong wala man gi-reveal sa tanang tao o sa tanang katawhan sa una, Dios. Una, mato ka sa tradisyon. Okay. Sige, brother Stalwart, sige. Padayon.
Ah. Kini manggod siya, no? Gitag na naning daan sa mga propeta, no? Nga sumala pa din niyo sa Malakias 2 bersikulo 7. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa mga batuod nga kaalam. May tungod sa Diyos, tinanglan adto kanila ang makatawhan og pagkisayot bahin sa akong kabuputon kay sila mauman ang gisugo sa Ginoo nga labing kamhanan. So, ang katungdanan diay sa mga pari mo'y gisugo sa atong Ginoo aron sa pagtudlo sa katawhan. Dili ni mga pastor, pastora, no? Klaro man din eh, katungdanan sa mga pari, no? Naging siya. Ang pagtudlo sa matuod o kaalam. So, klaro din ni kayo nga sa panagna pa lang sa mga propeta, pari na daan ang diskutan din eh, dili pastor. Nga, natingan, nalang ko sa uban, nga no, pastor man. Tuhod ba ng Ipi 4 versikulo 11? Kaya diha na sila makuha sa wala sila tradisyon, wala nila masubay ang ila, ang ilang magong simbahan diri na nikuha sa 15th century nya wala sila gitawag o kanang Jewish Christian tradisyon. Kaya nga dito sa Jewish pari man gisgutan, wa man magisgot didto og kining pastor. Ikaduha, nganong naay nganong naatay mga pare, ako lang ipaambit ni gamay bago husayo nato nganong nay nasudnong nay gitawag hari anong pare kay correct. kailangan mo nato ipasabot nato nga di man lagi ta pare kuan magit ang uban nato dire driver ang uban kining gitawag o taga opisina di man lagi nasud sa hari anong pare ato nay pasabot ha kay pasabot masawon sana ako nganong naatay pare karon no asa ni gikan. Gikan kang Kristo, tanawar ko da. Gingon ni Kristo diri sa gingon diri ni San Pablo sa Hebrehanon siyang sulat sa 4:14. Busa ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pare. Take note, pangulong pare nga halangdon nga atua sa presensya sa Dios si Jesucristo. Ang anak sa Dios. Take note, pag ingon pangulo ay logically speaking kay naay pangulo duna gyud nay sumusunod. Kay di man ko mahimong pangulo no sa among barangay, ikaw di ka mahimong pangulo sa inyohang barangay kung ikaw ra usa. Tama ba ko? Correct. So, pag-ingon na si Kristo pangulo, muni nga na ay mga pari karon. Kay kang Kristo di ay na nagugat, kay siya ang pangulong pari. Kay di man yung ka matawag og pangulo kung wa kay gipanguluhan. Correct. Dapat natin subordinates. Correct. Kung kung si Kristo ang pangulo, doon ay sumusunod. Kinsa wala, brother? Ang mga pare sa Katoliko kay wa man mingon diri si Kristo pangulong pastor wa man nakuha ang logic mga kaigsoonan si Kristo ang pangulong pare. Now nganong na may giingon ni hari anong pare nga nasod bantay mga kaigsoonan sa ato ang doktrina sa simbahang Katoliko dunay duha ka klasing pare, di ba? Ningon ko gani ha. Atong i-distinguish ang pare, una, amot kung na-live na ba to, Brad Parch, kay Muragwa yata, una, kining word na pare, ato ning i-distinguish as a Catholic religion, we can distinguish between the similar and exact. Kaya nga naman, doon ay pare sa mga pagano. Doon ay pare sa Hudyo. Kung doon na po'y pari sa Kristiyano, nakitang Katoliko. Ang pagkapari nato sa Katoliko, hugot na gikan kang Kristo mismo, kay siya mao ang pangulong pari. Kaya diha sa atong Santa Iglesia Katolika, gibahe ng word na pari. Doon ay gitawag na to, number one, ministerial priest. Unsa man yung ministerial priest, maoning mumisa. Kita nga mga laiko, dili man ta kamisa, ang ministerial priest lang. Ikaduha,
kita nga mga binunyagan matawag ta og common priest, common priesthood ang atong nadawat. Unsa man ing common priesthood? Mao ning gisgutan nga harianon nga daghan kayo sa nasod tungod sa atong pagkabinyagan. Nadawat nato ang hiya sa pagkapari, nadawat nato na una tuluman na. Una diha sa atong bunyag, nadawat nato ang pagkaprofeta. Unsa man? Correct. Dili nang managan og palad ha. Propeta. Dili nang feng shui expert. Oh, oh. Ang propeta gipasabot sa atong simbahan og konsepto dito sa karaang tugon mao kini. The spokesperson of Yahweh. Mao na ang correct. Propeta. Tigpamaba ni Yahweh ang mga propeta gitawa sa propeta. Mao bitaw nang magsangyaw ta. Mao bitaw nang natay activities. Mao bitaw nang sila istangwat kanunay jedwali ni pangsyon ang ilang pagkapropeta. Correct. Mao na nadawat nato sa atong pagkabinunyagan. Ikaduha, pagkahari. Oh, ang pagkahari nato, nadawat nato sa atong pagkabinunyagan, dili nang hari-harion. Hari ng tondo. Oh, hari ng tondo. So, dili na, hari ng ginseng. Ang pagkahari. Dili hari ng ginseng. Oh, ang pagkahari nato sama nga si Kristo Christ the King. Diya nato na nambitan. Di ba nagsaulog ta? Sa wa pa mosulod ang December, nagsaulog ta Christ the King. November na. Correct. Ang Ave Christus Rex. Oh. Mao na ang hari ni Kristo, dili siya hari-harion. Mao nang mingon ang Biblia, niingon diha nga kalimot lang ko sa text, nag-ingon, si Kristo ni anhi ako sa kalibutan dili para serbisyuhan, kundi maoy mo serbisyo. Oh. I came to this world not to be served but to serve. Mao nang pagkahari. Mao na nga kita manerbisyo ta di ta mangayog bayad sa simbahan. Di ba? Kay kung mangayo na tagbayad ngay tagsuhol dili na na serbisyo. Corporation. Empleyado. Empleyado na. Oh, di ba? Okay, ang empleyado deserving mo dawat og bayad. Mao na atong serbisyo sa simbahan, kanang kuana siya free. Free na siya tungod kay mao na ang ato ang gitawag pagserbisyo. Kita bitaw ka sa atong halos sa kaugalingon na ngano man kay do na kita pagtuo nga ato nang obligasyon diha sa Ginoo. Correct. Busayaw mo kasi ko isaybit lang na ko ayaw mo kasuko kung maglagot mo sa naong sa inyong bagong pare. Oh, kay wa mo mag-alagad sa pare, nag-alagad mo sa Ginoo. Mo na gingon diha Katoliko kita dili tungod pare. Sa mga pare kundi sa Ginoo. Oh, kay mo ban maundang naman kay sa una hoy-hoy nila ang pare, barkada nila ang pare. Yes. Wala niya karon kay istrikto naman ang pare, niundang na sa ato pa nag-alagad na dahil sa tao, dili kang Kristo, mali ka. Correct. Oh. Okay. Pan lang tong ako ah, sermon lang to kadali, saibit lang to ha. Ikatulo, kining ato ang pagkapare. Diya sa itong pagkabinunyaga, nadawat na ito ng tulo. Pagkapropeta, pagkahari, pagkapare. Unsa man nga dawat na ito pagkapare, diha sa atong binunyagan, maingon nga si Kristo, mainampuon, kita usab, dapat mainampuon nga kapuhi. The prayerful life. Mauna ang buot ipasabot, diha sa atong pagkapare, diha sa atong pagkabinunyagan. So, klaro ha, kasi pata mo pa dayon, mga kaigsuna. Brother John, yes. Brother John, mo na giingon sa Galatia 3:27, gibunyagan kamu aron mahiusa kang Kristo busa nakaambit kamu sa kinaiya ni Kristo. Napagkapare. Sumala sa itong topic. Correct. Ngana ha? So ang pare sa Katoliko ang binunyagan o ang common press kita binunyagan o ang ikaduha ministerial press mo ng mga pare na to. So mo nang gisgutan sa Biblia nasudnong mga pare mga binunyaga na mga Kristiyano. Dili yun ingon nga kamo mahimong lungsod sa mga pastor. Wa, yun na. Padayon, Brad Stalwart. Oh, mana siya. Na apautan na karon kining ato mga pare
ning Katoliko asa man ni nga laray na nagagikan? Laray ba ni Aaron? Laray ba ni Libby? O laray ni Melchizedek? Mo na pangutana no, Brad Jan? Asa man ta nga laray? Laray ba ta kang Aaron? Laray ba ta kang Libby o laray ta kang Melchizedek? Mo na, no? So kung mo i-ordin ang pare unsa may gilitok, kung nakasaksi ta mag-ordin ang pare. Di ba kinimang kang Melchizedek? Kung mag-witness ka o ordination, maisgutan na sa rituals ang laray ni Melchizedek. Kanta, no? Mauna mga kaigsunan nga, gikanta, kining ato mga pare, no? Sa Katoliko, gikan ni sa laray ni Melchizedek, no? Aduna tay mga basihan ana, no? Sumala din ni sa Genesis, ato basahon ni Genesis, tara. Genesis versikulo 14. Kapitulo 14 versikulo 18. Naingan sa din eh. Si Melchizedek ang hari sa Salim ug pari usab sa labing halangkong Dios. Nagdalag pan ug bino. No ato makita karon unsa may ginadala sa atong pari karon sa panahon nga magsimba ta. No ayaw din na nga katong mga sinunog ng mga hayop, mga dugo sa mga hayop, no? Pan ug bino ang gidala sa atong pari. So dito kini gikan sa laray ni Melchizedek. O niya, dapat diri sa Salmo 110 bersikulo 4. Nagingon sa din eh, nani nga pagkabasa na to. Salmo 110 versikulo 4. Nanumpa ang Ginoo o kinidili niya bakwion, mahimo kang pari, hangtod sa kahangkuran sa laray ni Melchizedek. So, ang pari na to sa Katoliko, gikan pa kaniadto o hangtod sa kahangturan, no? No, mauni nga laray ni Melchizedek mga kaigsunan. Kining atong mga bisag si Kristo mga kaigsunan sa Hebreo 5. Ato tanawan din eh. Nga, bisag si Kristo din sa Hebreo Santiago 5 versikulo 14. A Hebreo 5 versikulo 1. Ato tanawan para ato agyong makuhan, masabutan o mayo. Hebreo 1, Hebreo 5 versikulo 1. Morning, gingon siya din eh. Ang tanang pangulong pari gipili gikan sa katawhan o gitudlo aron magalagad sa Dios. Maghalad sa mga tao, no? Maghalad siyag mga gasa sa mga maghalad siyag mga gasa sa mga halad nga sunugon tungod sa mga sala. Unya sa size niya sa dinhi. Ningon usab siya sa laing bahin sa kasulatan. Ikaw may mong pari hangtod sa kanturan sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. No, mo ni Batexonan. Bisag si Kristo, no? Gikan siya sa nga pangulong pari man si Kristo. So gikan siya sa laray sa ni Melchizedek, no? Bisag din sa 5, Hebreo 5:5, no? Yun sa dinhi. Sa samang paagi si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari. Kung dili gitudlo siya sa Dios ug ingnan, ikaw ang akong anak, imo na ang akong amahan karong adlawa. Mao ni makaigsoonan nga sa size nga maingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw may mong pari hangtod sa kanturan sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. O ni mga kaigsunan nga, gikan kang gusto ang ato mga pari karon hangtod sa kanturan, gikan kini sa laray ni Melchizedek mga kaigsunan. Dakay dugang dia, Brad Rulan, balik ka ni mo Brad Rulan. Okay, so naay kining mo-shout out sa atong mga kuano. Shout out kang Jennifer Pagunsan, mabuhay CF Lam CFD. God bless us all. Artson Magdugo og mangayog suhol bayaran na para pamugas. Matod pa ni Cesar Ignacio, bot walay bersikulo. Episo 4:21 wala man lagi maapil ang pare. Buot pasabot ang pare dili na gasa sa Dios karong panahona. Okay, so ato ning hatagag husay brother Jan o brother Stalwart. Atong basahon ang Efeso 4
versikulo 21 mo kini ang iya ang nakasulat. Sa walay duha-duha. Nakaon sina. Ha? De, ang iyang gi ko Andre bro. Sige, padayon, bro. Ang iyang gi ko Andre bro. Epeso 4:21 mo ni ang iyang gi huptan, no? Ato ni tagalog husay. Sa walay duha-duha. Nakadungog kamo mahitungod kaniya o gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaama ni Hesus. Ang pangutana, kinsa may gatudlo sa ila sa kamatuoran kung dili ni mga pari? Kung naminaw ka, Brother Cesar Ignacio. Okay. So, ato ning hatagag. Brother Roland. Ha? Nasipyak na siya sa iyang gikot. Ang iyang gikot, Epeso 4:11 manuntana. At wala na lang siya tudluan, no? Oh, ato po nang iabot niya. Matod siya pangutana. Ang iyang gingon niya, bro. Oh, matod pa sa iyang pangutana. Atong usbon, ha? Sige, sige. Bot sa butan eh. Bot ni mo, brother John. Bot ni mo, brother Stalwart. O brot ni mo, pro chairman, Roland Parts. sa na to, no? Epeso 4. Oh, Epeso 4:21 nga wala day. 11 dapat na. Oh. 11. 11 na lang. Dapat. 11 dapat na. Okay, sige bro, padayon bro, padayon kay akong pangitaon ng mensahe kay daghan kay nagsunod-sunod. Ang iyang mensahe matod pa niya kay ang Epeso 4:11, nagingon diha din niya, Epeso 4:11, ang mga gasa ninyo mao ang uban. Yang gimong mga apostolis, kining apostolis igsuon pare ni siya, no? Pare ining mga apostolis. Wala lang ninyo na sabta lang ila magong pagsabot. Kontra ba? Pirmamente nila kontraho ng atong doktrina. Laingon sa din eh. Atong padayon nagbasa. Ang mga gasa niya mao ang uban, yang gimong mga apostolis, ang uban mga propita, ang uban mga tigsangyaw. Ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor. O mga magtutudlo. Walang dikot niya. Eh, wala ko may mabasa kung ano rin yung kapunitla ng mga pare. Suwa daw labot ang pare sa simbahan. No, ato nang tanahon mga kaigsunan, kung wala may labot no ang pare sa simbahan. Kini bang, makutan na kaya ha, kini bang pastor ninyo isoon? Gasa ba ni sa Ginoo? O ispilahan eh, haron mahimong pastor. Kasi profession niya para mahimong pastor. So dili ni gasa sa Ginoo kay ang gasa gani sa Ginoo mga igsuon naghisgot na siya gihatag wala niya giskwilahan wala nagiskwila ba nga may kahibalo nagsangyaw wala na siya pero magiskwila ka haron may mo kong pastor haron maswilduan ka dili na lang gasa na profesyon na nimo haron may mo kang pastor ato na tanahon ang Santiago 5:14 Santiago 5:14 ato tanaw. Ayon sa din eh. Ayon sa din eh. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya glana. Ako pa utan ang inyong pastor. Ang masakiton ninyo, nagdihog maglana ang inyong pastor sa masakiton. Wala. Ang pari namo mo'y nagtuma ni ini. Ang among pare, kung naay masakiton, muadto sa balay, magdala naglana igsuon, ug dihugan niya naglana ang ulo sa masakiton. So, wala magsilbi ang inyong pastor niini gisugo ni Apostol Santiago Bakunan. So, pali kani Brother Stalwart. Brother Stalwart, kana imong gikutlo nga sitas Santiago, tsaka nito, 5 14. Santiago 5:14. Santiago 5:14. Dili iya unta nang mahunahunaan, maamguhan unta niya nga ulahi na nga kung tanaw na to ang arrangement sa Biblia, ulahi ang Santiago kay sa Efeso. Nikutlo siya Efeso buta sa buta na siya nasulat. No? So pero nganong pag-abot kang Santiago aduna may pari? So unta nga brother Cesar imo ning maamguhan. Kana palangdaan nga arrangement no sa Biblia palangdaan matingala na ka.
imposible man og mingon ka karon panahuna walay pari nga si Santiago naman mismo nagsulti man nga ipatawag ang mga pari aron pagdihog kung adunay magmasakiton. So basig imo lang ning giambakan si bra si Santiago, Brother Cesar. So palihog ko basa hapon din taon ang bang, sinulat sa ubang mga apostol. Brad sa Epeso. Go ahead, Brother Stanwell. Yes. Ato pagduhagan, kay matod nila ang simbahan ko, no, pastor, no? Gasa pastor. Ato na tanawon. Sa King James Version sa Tagalog. Jeremias 23 versikulo 2. A versikulo 1. Nagingon din eh. Sa aba ng mga pastor na nagpapahamak at nagpapangalap sa mga tupa sa aking pastulan. Sabi ng Panginoon, oy, pagkalisudan eh. Mga pastor, mandiyay ko yung nagpatibulaag ba? Mga pastor, mandiyay ko yung nagpatibulaag sa katawan sa Diyos. Okay. Okay na, bro. So, padayon, padayon ta, bro. No, padayon ta. Kaya hapit na ta muli ko tungod sa ato lang to siyang paamguhan. Final words, mahitungod sa Brother John. Mahitungod sa pangutana ni Brother sa itong isa ka televiewer, isa ka online viewers na to. Mukuha lang kong tubig, inom sa kong tubig, padayon lang mo, padayon lang mo. Mas ganahan manggugkog na agay mo sopa kay diha magun mulutaw ang ato ang pagpanudlo sa kamaturan. Okay, atong tagaan og husay. Okay, tagaan atong husay mga kaigtuonan. Bantay pag-ayo, ang pare matawag og pastor. Pero ang pastor, di gyud na matawag og pare. Di gyud na matawag og pare. Ang pastor, di gyud na matawag og pare. Okay. Okay, nga naman, ang Kristo nga atong gihisgutan ganina si Ginoong Kristo, di ba niingon nga siya mao ang pangulong pare? Unya, kung pangulo siya, di man na siya mangulo kung walay sumusunod. Kinsa man ang iyang sumusunod? Mao ang apostolis. So, lakto na pagkasulti, kining mga apostolis sumusunod ni Kristo nga pari usab. Now, bilang pari, ang meaning good sa pastor, kuhaon na to ang iyahang etymology. Historical. Right po, ang etymology, ang mga words na ba? The word na... Origin. Origin na, bro. Origin of the word. Mingong ganit ang pastol. Origin, tama. Nag-ugat na dito sa concept sa Hebrew. Magbantay nagkarnero literal. Muna'y meaning pastol. Literal, o. Sa tuang termino, pastor with R. Sa kuana, sa ubang termino, magbalantay. Magbalantay sa karnero, muna'ng original. Okay? So, kinsaman ang original nga gitawag magbalantay sa karnero. Kung imong basaon ang San Juan, Yes, this is size. Mingon si Kristo, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Uy! So, unsa daw si Kristo? I am the good pastor. No? Oh. Sa English. I am the good perfect pastor. Perfect pastor. So, kinsa day ang pastor? Si Kristo. Unsa day si Kristo? At the same time, pare, pangulo. Sa ato pa, ang pare, pastor. O pangulo. Rajan. Ang among pare. Rajan. Ang among pare. Oh. Sige. Okay. So pag-ingon kana ba pag-ingon ni Kristo nga ako ang maayong pastor. So kanang uban diay dili na maayo? Kay si Kristo naman diay moy maayo? Mao na gitawag reading and understanding between the lines. Tama nang imo ha. Pag-ingon gani nga ako ang maayong magbalantay, meaning tama understanding between the lines, reading and understanding between the lines. Na idili maayong pastor mo tong gibasa nimo sa Jeremias na nagpasalaag ng mga pastor. Correct. Ba? Correct. Correct. Mao na ang ipasabot ni ana ang akin. Okay. So bro, bago ta mo ato sa kuano mag mubasa sa taog kining mga komento. Sige. No, sa atong mga online viewers niya, inom-inom sa mudya og tubig kadali, no? So mag ako lang pong samtang magbasa ko kay ako lang pong ikuha ng atong mga ang atong sponsor, no, para makit-anpod sa atong mga makapasalamat po ta sa atong
sponsor kay tungod nila ang atong kalihukan nagpadayon, no? Maayong hapon mga Brad ug Happy New Year matod pa ni Brad Kevin Arancon Pontimar. He speaks, no? Matod pa ni He speaks, maayong hapon sa inyo diha. Artson de la Cruz Magdugo, kanindot paminawon kamong mga dili Katoliko, paminaw namo aning programa ha aron malamdagan mo. So matod pa ni Cesar Ignacio, Artson Magdugo, lamdag na nga walay kamatuoran nga giyawyaw sa Efeso 4:11, wala na maapil ang pare. So brother Cesar Ignacio, ayaw kalimot nga ang Efeso una na siya sa Santiago 5:14 nga gibasa sa ni brother Stalwart, nganong misulti man si Santiago nga kung adunay magmasakiton kaninyo, ipatawag ang inyong mga pari aron madihugan. So ayaw kalimot nga ang arrangement sa Biblia, naguna ang Efeso bago ang sulat ni Santiago. So pamalandong intaw na brother Ignacio, no? Lito Blanco, shout out naman po. Thank you. So maraming salamat brother Lito Blanco. Pabuthi na diha kay New Year na. So matod pa ni He Speaks, Proto Taloy Bukatot, ang Bible dili kay Efeso 4 ra, basaha sad ang uban nga verse kay naay gingharian sa mga pare diha. Correct, no? Mo nay unta imong buhaton brother Cesar Ignacio, no? Maayong hapon kanatong tanan, og mangayog suhol, bayaran na para pamugas. Matod pa ni Artson Magdugo, matod pa ni brother Celebran Carillo Ruel, ang atong amigo og tinahod nga defensor sa Sabadista, no? Og amigo pod ni brother Stalwart, ambot ng pari sa Domingista. This anak gikan na Sabadista man to, mga pari sa Biblia. Correct. Katong mga pari sa Biblia, mao toy gusto mo patay kang Kristo og nagpalansang kang Kristo, no? Mao nang mga pari, brother Celebran, mao nang wala mi mo subay anang mga pari nga Sabadista kay mao ra sila nagplano nga mo ihaw, no? Nga naay desire nga patay kang Kristo. Brad Roland Park. Tugyan, sila nagpapatay. Mabita atong gigidistinguish ganina ang tulo ka klaseng pare. Wow. Wala silabot na yung Sabadista bro, nga pare. Kanang Sabadista nga pare, mao na hinunggan nga nung namatay si Kristo. Mao man ay nag-udyok dito sa Roma. Pero nga nung wala man sila pare bro. Okay, nisulpot ng SDA 1863 raman sa ang pagkapare na ni wa yun as lakas balik tangad ko sa Efeso 4:11, wala na nasabtan ko maayo sa to igsoon Brad. Kaya ang kanang Efeso 4:11, ang kanang mga apostolis diya pare na sila, no? Correct. Sumala pa sa Roma 15 versikulo 16 ato basahon. Roma 15 versikulo 16, pasahon na to. Bantay pa kayo, Brad. Kanang nag-ingon nga walay labot ko, no? Wala na yung pari. Kaya walay labot ang pari sa Episo 4:11. Ato basahon ang Roma 15, versikulo 16. Nag-ingon si Apostol Pablo din, he. Apostol Pablo, ha? Apostoles? Nag-ingon siya. Apan sa pagsulat ko noon, sa 16. Roma 15, versikulo 16. Gimo akong sulugoon ni Kristo Hesus aron pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pare, no? Nag-alagad ako ingon nga pare aron. Nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwali sa mayong balita nagikan sa Dios aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios nga ihalad sa gibalaan sa Espiritu Santo. Kanang iglesia gigasahan og mga apostoles. Apostoles gani ang unang giskutan niya. Kana apostoles, pari na siya igsoon. So, ang ito iglesia, doon ay pastor, pero wala may apostoles. Wala may propeta. Ang uban ay propeta, na ay pastor, pero wala ay apostoles. Mao na pangutana niya nga, dapat maupo na inyong kubagon sa inyong kaugalingon. Bro, alin kami mo, natulan pa.
Pero sa Lord, katong gibasa nimo usara to ka word nga pare, dili to duha ka pare nga pare-pare. Dili to pare-pare, usara jud to pare. Usmara kog basa bro, kay basig makaamgo na si Brother Cesar Ignacio ani. Sumala dia sa Episcopal Quatron si nga ang iglesia gigasahan sa Dios ug mga apostoles. Ako tanaan kung unsa ni apostoles. Sumala sa Roma 15 versikulo 16 ay ingon si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo son apostoles siya ha. Ingon siya. Apan sa pagsulat kuno niini sa 16 gimo akong sulugo ni Kristo Hesus aron pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwalis sa mayong balita nagikan sa Hudiyo ngadto nagikan sa Hudiyo dawaton nagikan sa Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. No pare, diay kining mga apostolis. So nasipyat ka sa imong pagsabot igsoon komo kay walay litra por litra nga pare pero sabtang ang mga apostolis pare o ang ilang pangulong pare mao si Kristo. Okay, very good. No, daghang kang salamat brother Stalwart. Bro, naay pangutana gikan sa tong igsoon nga Katoliko. Gikan kang Jerven Aplicador Generale, no? Niingon siya brother nga mangutana ko Brad, Katoliko ko na ako'y katubag nga ubang mga sekta kabahin sa pare. Iya mang gigiit nga ang pagkapari daw ni Kristo sa langit lamang. Hatagan natog husay mga kaigsuunan, no? Usbon ako ang yakwan ha. Naado siya kaatba nga laing sekta kabahin sa pari. Iya mang gigiit, no? Iyang gipugos rather nga pasabot sa gigiit. Nga ang pagkapari daw ni Kristo dito ra sa langit o way labot diri sa yuta. Unsa man atong ihusay ani Brother John o Brother Stalwart? Brother John, ikaw una Brother John. Mas may pa na yan ang mas may pa lang imong ka debate kay nagbutbuot no. Asa man day gikan si Kristo. Gikan sa langit nahimo siyang tao sa yuta. Pinagi ni Santa Maria. Unya nisulat si San Pablo nisulat diri sa kining Hebrohanon nga si Kristo pangulong pare. Kung si Kristo pangulong pare, hay man ang gipasabot niya sa langit o di si yuta. Diri man ang sugod si Kristo sa iyang ministriya sa kalibutan. Unya dinhi sa kining pinadayag 5:10 atong pagabasahon. Gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa Dios ug maghari sila sa kalibutan. Kinsa may naghimuan ni si Kristo. Ang mag-akoy mohimo og pare ni hindi man ang pangulong pare may makahimo og pare diri nato mabitaw na og gihimo mo sila mo silang gingharian sa mga pare wa man mingon dia gingharian sa mga pastor nya dili man na sa langit na nga pagkasultiha sa pinadayag diri man na gitumbok sa kalibutan busa sayo kang iyang ingon. Sayop ang iyang pag-ingon ng pagkapare ni Kristo to aras kalibutan nga si Kristo wala pa siya mo anhi sa kalibutan dili man siya pare so, wala pa siya mo anhi sa kalibutan na sayop siya Dios siya dito nga espiritu uban sa amahan Juan 17:5 amahan sa kung pagiguban kanimo sa wa pa buhatan kalibutan dili siya Dios dili siya pare dito Diyos siya uban sa mahal. Diyos pa siya. Correct. Nag-abot din ni sa yuta, tungod sa tradisyon sa mga Hudiyo, kay ang Hudiyo sumala sa 40-15, buluhaton nga way pagkatapos, diya sa laray ni Melchizedek, mauna si Kristo, niyan ni-anhi siya sa kalibutan. Naunsa man ang pagtudlo sa inyong pastor.
laray ni Melchizedek, no? Asa day si Melchizedek? Nasa langit bang ang naglaray o diri sa yuta ang naglaray? So asa kinto limbo ang iyang pasabutan na si Melchizedek. Giklaro okay. Gani, Kristo, so, pare sa laray ni Melchizedek, asa na si Melchizedek? Sa yuta, dili sa langit. Nga mingon siya dito na sa langit, nagdamgo man ang pastor gatulo ana. Dili man natun na siya may mabasol, ang nagtulo man ana. Na biktima na siya. Nato'y dugang oh, brajan. Go ahead, bro. Sumala din sa Hebreo 5, versikulo 5. Atong basahon, hantod sa Jesus. Atong basahon, ha? Igsoon, paminaw, pag-ayaw, kung nakakaroon na minaw. Nagingon siya din Kasamang paagi si Kristo wala magpili sa iyong kagalingon aron mahimong pangulong pare kundi li gitudlo siya sa Dios o gingnan ikaw ang akong anak imo na ang akong amahan karong adlaw sa 6 mahimong usab siya sa laing bahin sa kasulatan ikaw mahimong pare hangtod sa kanturan sa laray sa pagkapari ni Melchizedek sa city sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi ni Jesus tawhanon dinhi sa suta ha dinhi sa langit. Ato pa na yun nun. Sa mga adlaw, sa tawhanong pagkinabuhi ni Jesus, nag-ampo o nangalyo po siya uban sa makusog na pagtuaw o mga luha ngadto sa Diyos na may gahong sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon o butan man siya, gidungog siya sa 8. Apan siya o ang anak sa Diyos, nakakaton siya pagmasinugon, pinagi sa iyang pag-antos sa 9. Kay nahingpit man siya, nahimo siyang tinuknan sa dayon kaluwasan sa tanan nga masinugtanon kaniya sa Jesus o ginimo siya sa Dios nga pangulong pari kalaray ni Melchizedek dinhi sa yuta ni Jesus dili ni dito sa langit asa man dai si Kristo gilansang sa cross si Kristo asa man gilansang sa cross sa yuta sa langit dinhi sa yuta ingay mo pastor nga ipatarong og sabot ang Biblia Ikson okay basin balik kanimo Brad Roland basin nagtuo okay, siya so, si Melchizedek Bradford basin nagtuo siya nga si Melchizedek tuwa na sa kinto limbo correct Hudi. No so brother sa Hudi brother Jerbin no igsoong Jerbin aplikador general eh so usa ni siya ka katoliko nga nagtuon sa pulong sa Dios so i-take note na lang tong mga voices no og explanation nga nadungog nimo karon niya ihatod po ning mga mensahe nga para sa imong kagiit no mahitungod sa pagkari pagkapari ni Kristo dili lang dili lamang diri sa langit kundi dili diri pod sa yuta okay so atong i-greet si brother Jennifer Pagunsan nga happy birthday di ay bro nangayo siya panalangin sa tua mga brother brother Jennifer Pagunsan ang Dios ang labaw makagagahom maghatag unta kanunay kanimog kabaskog o grasya nga permanente para ikaw makabuhat sa mga gipabuhat sa atong Ginoo diha kanimo so amen. Ubanan unta kaniya sa mga anghel nga kanunay para mo hatag og kahayag kanimo umudanag ang kahayag sa atong Ginoong Hesukristo pinagi sa mga anghel diha kanimo brother Jan nangayo siya panalangin bro. Okay, magampo ko para kanimo Brad sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Langiton nga mahan, ihatag mo unta sa among isa kaigsoon si Jennifer Pagunsan ang kamayong lawas og ang pagkamadasigon diha sa pag-alagad sa imong simbahan og sa pagsangyaw kutob sa iyang mahimo isip binunyagan og ayaw siya pasagdi sa iyang paglakaw sa iyang kinabuhi kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Happy birthday, Brad. Jennifer Pagunsan. Happy birthday, Brad. Bro, Stalwart. Ang ako ang bro, wish kay brother Jennifer Pagunsan nga unta ang Ginoo, no? Padayon nga maghatag kanimo, bro, og kusog og kabaskog. Labi na nga anaa ka sa gawas nga kanunay unta kang panalipdan sa Ginoo, giyahan unya salamat kayo nga naabot ta karon nga tuig. Na nagpasalamat ta sa Ginoo sa ato ang accomplishment no nga unta magwis ang amo ang wish sa imuha nga padayon Brad Jennifer sa pagdepensa sa ato ang
San Cruz nga simbahan o daghang pag maabot mo kinabuhi o mas o happy birthday. Okay. So, daghang salamat no, daghang salamat brother. Okay, padayon, padayon. Okay, okay. So, shout out day kang brother Donald Gamay. Hinahamon kita Roland Pides ng debate. Papatunayan ko ayon sa Biblia, hindi Katoliko ang itinatag ni Kristo na iglesia sa Biblia. Timbaya ak. So brother Donald Gamay, pildiha una akong amigo nga si brother Celebran Carillo Rewel. No, kamo una pag debate bago kamo adto sa kuha kay humana man ta. Natilawa naman ako imong kalibre, tilawi una si brother Carillo Rewel. Kay para makita nimo kung pwede ba kamo debate o balik sa kuha o dili. Una sa si brother Celebran. Okay? So, okay, proceed ka sa isa ka husay na to. Okay, brother, no, nganong wala may paring babae sa simbahang Katoliko? Nganong puro daw mga lalaki? Mao ka na ang atong pag-husayon na pagkaroon. Okay, so brother John o brother Stanwick, nganong walay babae? Gwapo nga kwan, gwapo nga pagkana. Nanong walay babae, no? So, nanong walay babae mga kaisyon kay gidili man good sa ato ang iglesia, no? Sumala pa niya ni Apostol Pablo sa sulat niya sa unang Timoteo 2 versikulo 11 ngadto sa 14 ato basahon so nanong walay pare ang ato ang simbahan. Babae. Nganong walay pari ang nga babae? Walay babae. Nganong walay pari ang babae? Matod pa dire sa unang Timoteo versikulo 2 a kapitulo 2 versikulo 11 ato basahon. Ngayon sa din eh. Kinahanglan nga ang mga babae makakaton pinagi sa paghilom o sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako mutugot nga ang babae magtudlo o magmando sa mga lalaki, kinahanglan hinoon nga muhilom sila. So, usa ni sa mga bisis ma igsoon sa sulat ni Apostol Pablo sa Timoteo nga kinahanglan nga ang mga babae dili magmando sa mga lalaki, no? Sa iglesia. Ngano man, padayon na to sa 13. Kasi si Adan mao ang unang gihimo o gisunod si iba. O dili si Adan ang nalimbungan, kundi ang babae, o siya ang nakalapas sa sugo sa Diyos. No? Mana mga igsoon nga nganong wala tuputi sa ato simbahan na ko sa biblical bisista kay ihatag nato kay Brother Jonah karon ang pagpalalong pa aning ato ang una nga mga tubag, no? Padayon, nganong ang atong simbahan na wala gyud maghat mga babae nga pare tungod kay sumala pa ni Apostol Pablo sa unang Timoteo 2 versikulo 11 ngadto sa 14 nga pahilumon lang ang mga babae sa iglesia mga kaigsoonan. Kaya napay dugang ana si Brad John Juna. Brad Roland, balik na ko nimo. Okay, go ahead bro John Juna. Okay, atong kanan pod. Hatagan po nato og kanang gitawag katinawan. Okay. Ang simbahan, kung muadto ka sa study sa Old Testament, labi na sa ancient Old Testament tradition, doon ay gitawag na to, mga kaigsoonan, o patriarchal mentality. Unsa man na, bro? Sa ato pa. Laom naman kaayo na. Ato daw nang para makarelate ka akong ibadbad sa ato ang gitawag o vernacular nga mga termino. Dunay gitawag o sa ato pang termino makamatso nga mga tradisyon. Gitawag dili makababay. Dili makababay.
kay kaniadto musugutag sa dili, dunay there were times nga kanang ang babae, it is only the property of man, not equal dignity of man. Mao din na siya background na bro? Laom-laom na ba? medyo laom bro, medyo laom. Ako lang po nang nasanggot sa akong ako lang nang nasanggot sa akong pag-eskwela sa una bro. Okay. Sige bro, kitayon bro. So, kung mong isgot ta sa kineng gitawag Biblia, ang tawag ni Ana ang patriarchal mentality. Patriarch. Mingo kay patriarch kana mga makalalaki ba nga pangunahuna, no? So mao na ang tradisyon gikan sa Hudeo padong gikan sa Old Testament padong sa New Testament. Mao nang makita ka so, wag yun magpili si Kristo og babae. Duse gito. Duse gito. Apan. Nya gisbutan pa gyud niya nang naunhan lang ko. Kuya uli mga bersikulo ni ato ang bro. Salamat ba naunhan lang gyud ko nimo. Ato ang napayusa niya. Okay ra, tama na ni. Para at least makakuan. So, kung imo tan-aon, ang tradisyon gyud sa Hudeo, patriarchal mentality. Ang doon na magay panahon, balikon ako nga, doon ay panahon nga kining world of men. Murang kalibutan sa mga lalaki ba? Mga macho. So, ayaw gyud kalimot nga the Bible is written based on the customary and traditions of the community during the time, sa unang panahon. Dili man puya sa tong panahon karon nga equal footing naman ang babae. The rights of lalaki is also the rights in the eyes of law sa babae. Tama o dili? Pero sa ilang lahi. Sakto. Oh, sa ilang lahi. During that moment, atong tanawon ug maayo. Unsang dagan ba? Kay kung dili na to tanawon, kini kanunay may malansang ning 1 Timoteo 2:11. Murag makaingon ta nga hangtod karon nay biases gihapon. Masculine biases gihapon. Apan kayod ba ta nga si Kristo gi-upgrade niya ang dignidad sa babae? Oh, sayo ba ta? Look at the woman of the will. Ang babae. Samaritan. Samaritan woman. Correct. Giing lang siya nga, dili man pwede nga mukwan ka. Samaritan pa yun. Makigsanunod ka. Samaritan pa yun. Dili full-blooded Hudeo. Pero si Kristo, wala siya magpihig. Kung sa may buti pasabot, kaya sa atong theology, sa atong pagtuo, the words, ang pulong, action ni Kristo, dunga kanay pagtulunan para nato sa simbahan. Correct. Balikon na ko ha, pulong, action ni Kristo, dunga nay pagtulunan sa atong simbahan. Correct. Action ni Kristo, miduol sa babay. Ang gisandurot pagyod niya, Samaritan. Ang Samaritano, o ang full-blooded Hudeo, di na magduol. Correct. Masaharap. Na sila ay distinction, na sila ay gap. Na sila ay gap. So, giduol ni Kristo. Okay, giduol ni Kristo. Ikaduha. Sayod ba ta nga ang unang nakasaksi sa unang gipahibaw sa pagkabanhaw ni Kristo babae man si Maria? Correct. Balita naman lang tong sa apostolis, magdagan si Juan. So, dihan dapita, kung imuhang tan-amon, wala ni nagpasabot nga ang simbahan karon sa atong panahon nga dunay discrimination. In fact, tan-aw na to sa simbahan, ang kusog kay mga lagah, lalo sa babae, di ba? Pero nga naman nga kining gitawag o wala mantay lalaki nga pare. Tungod, that is the
only tradition nga gitan-aw sa simbahan. Gitan-aw sa simbahan nga ang giordinahan o gitawag ni Kristo pulos lalaki, dili babae. Bantay pa kayo. Lagi nga impormasyon. Basi makamala na to. Wala pata mag-ordin o babae, wala pata. O ambot o unsay dagan sa simbahan, musugot bang simbahan. Sa pagkakaroon, bawal ka na. Wala na gitugot sa atong canon law. Kanang makita ninyong babae ng sutana, dili na katoliko ha? Anglican. Naa sila Presbyterian. Presbyterian. Meaning Lutheran. Lutheran, yes. A Roman Catholic, wala na mag-ordin o babae. But it does not mean ang babae dili pwedeng mga lagad. Ayaw lang diha sa pagkapare. Kaya ang pare exclusive na diha sa tradisyon na gihimo ni Kristo. Balikon ko. Balikon ko. Ang ordinasyon pagkapare exclusive na sa pagpili ni Kristo na atong gikuhaag pagtulunan na gitawag niya puros lalaki 12 kabuok. Correct. Agak ang isa. Huwag siya makuhag babae. Ay, kung inagway tarong babae siya na naon. Correct. Gipuli niya. Okay. So, lalaki. What uno? What uno? Kinsi pa yun sa 56? Correct. Yes, lalaki niya po. Meaning lalaki this. Lalaki ang gipuli. Dagat. Dagat babae niya. Tunguran, ha? Si Maria Magdalena, ha? Si Mama Mary. Dagat babae niya, pero wala yun. Babae ang gipuli. Tungod kay kining pagpili kang Kristo, pagpili sa pabluhaton, moni ang tradisyon nga si Kristo yun ang atong gisundan. Nga ang gipili niya puros lalaki. But it does not mean nga gidegrade na to ang babae, kay gani ang babae mas daghan pang nangalagad kaysa lalaki karon sa simbahan na to. So correct. Ako lang ipasabot ha, kay basi nun niyag, uy naunsa naman mi, makadungog unya sila ba? Gibasahan man mi kapitulo versikulo nga pahilumo lang mi. Nga katikista mga inato kapuros babae, gani? Ngano man, sa kiingon, gitagaag dignidad ni Kristo, gibangon niya ang mga kababayanan sa woman of the will. Ingon si Kristo, kung nasayod ka pa lang, nga ako nagdalag tubig, nga kung makainom ka, di ka nagyon uhawon. San Juan 4 na bro. 4, 16, 5 pataas na siya. So, muna ibantayan, nga dihandapita sa aksyon ni Kristo, wala niya gidegrade ang babae. Wala niya gipaubos. Correct. Meaning, correct. Diha di ay sa kabubuton sa Dios, isip tao, lalaki kag babae, pariha ka. Ngano? Pantay. Ngao, pantay ka tubangan sa Ginoo. Ngano? Kailangan ba yun magpari ang babae para ingno na ito nakalagad sa Ginoo? Dili man. Diba? Makalagad ngapon ka sa samang pag-alagad sa pari, bisag babae ka. Bisag di ka magpari. Kaya kita tanan, binunyagan o gitawag man ta. Lamang dunay tradisyon nga gisunod ang simbahan. Di kanang pagtudlo ni Kristo sa 12 apostoles, nga gihimo niyang sumusunod mao nang apostoles at the same time pari na. Wa gi siya magpili og babae. Gani natagak si Judas, lalaki gyapoy gipuli si Matias. Correct. So, mao nay duol-duol nga explanation nganong walay babae nga pare sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngayon. Correct. Okay, so ang additional pod ni explanation na mga kaigalaan, origin nga si Kristo ania pa sa kalibutan, no? Katunggingo ni Brother John Jonah nga nag-establish siya og mga 12 katinunan, no? Og nihatag og otoridad para pagwali sa maayong balita, gihatag na niya ngadto sa mga lalaki lamang. Lucas 9 versikulo 1 onwards, no? Gitigom ni Hesus ang 12 katinun-an ug iyang gihatagan sila gahom ug otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya, gisugo niya sila aron pagsangyaw sa mahitungod sa paghari sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, sa inyong panaw ayaw kamo pagdalagbisan unsa sungkod man ubag pagkaon o salapi og bisan ganig ilisan
bisan asang balaya nga kamu dawaton, pabilin kamu dito hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura. So walay babae diha nga gihatagan og otoridad, no? Gahom og otoridad mahitungod sa mensahe sa Dios. Ikaduha, ang pagpasaylo og sala. Gihatag lamang niya sa iyang mga tinun-an, puro kana mga lalaki. San Juan versikulo 20, no? Versikulo San Juan kapitulo 20 versikulo 23. Okay? Unya sa 20 sa 20, human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid, nalipay siya pag nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa iyang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila, pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao. Gipasaylo kini kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. So klaro og tataw kaayo nga ang origin og ang desire nga pag nga mag-alagad sa Santa Iglesia ang simbahan ni Kristo para lang yun siya sa mga lalaki nga ministriya ang mga pagkapare. So balik ko namo nga kung aduna kamoy makita diha nga mga obispa, mga naman po'y kuan brother Jan o brother Stalwart. Ining obispa, no? Mga obispa, but pasabot, obispo nga babae. So obispa ang tawag ka na nila. So dili na siya, kung naay mag-misa diha nga pare, kung katoliko ka, ayog apil anang misaha kay dili na atoa. Okay? So, time check, no? Alas 4:30, aduna na tay aduna na hapit na ta magduha ka oras sa wala man ni Kwan, si Brad Roland. Siya na, murag ni static yata siya. May kusog imo signal ya ba? Ako adiri kusog po, no? Oh, kusog imo ha? Si, ako adiri full bar. Dini lagi ko sa silingan lagi. Oh, kusog kay imo, sukat pa na ganiha ba? Si, oh? Si Brook Park. Upgrade man eh, bagutan ni upgrade nila. Produol na na sa imo, kung kan gyapon.